Sundalo, bawal ang mga lamya-lamya. Yes, sir! Ikaw, ngano wa man ka nitubag? Oh, no! Yes, sir. Kulbaan ka o wala? Wala, sir. Ako pa ganyan natubang, nagkurog na mo. Kung saon na lang kaya kung maabot atong pisyal. Attention! Major, maon na ni mga bet? Unsay bet, Sarge? Ah, mga palig sundalo? Never mind. Pangalan ni mo do? Yaro, sir, 21 years old. Dako na imo ha? Unsay dako, Sarge? Ah, dako ang kasing-kasing magsilbi sa bayan. Pangalan nimo? Ray, sir, 23 years old. Unya, andam na ba mo mosulod sa parlor? Unsay parlor, Sarge? Ha? Diri sa kampo. Sarge, okay ra nimo suot, Sarge? Na problema, Major? Balunggoon? Sarge, unsay una to training sila ha? Paminaw mo. Look at me. Kailangan makabalo mo mugunit sa kuan. Sa unsa, Sarge? Sa kuan ba sa pusil, unsa? Sarge, yana si General, bawal pa sila paguniton sa pusil. Mao ba? Sige, tudluan sa tamo usahan papanumbag. Blow blow. Jab jab. Ha? Karon po kadugo na, Sarge ba? Blue blue? Jab jab? Oo, Major. Blow blow jab jab. Gusto ka tudluan tikaw niya sa office? What? Ready to learn, Sarge? Lami kay na, Major. Blow blow jab jab. Execute! Listen! Blow! Jab jab! Slow! Stop! Naimali sa inyong pag-execute. Ang inyong buhaton dapat ibuka ang baba. Wa! Wa! Mao na, Sarge? Ay, supak, Major! Sige, Phil! Umuma! Umuma ang kumo sa kalaban para ma-immune mo. Kabalo na mi, Sarge. Good, good, good. Diri sa army, bawal perminti makipag-away. Dapat na peace be with you. Kasabot? Peace be with you, Sarge? Hey! Unsa na, Sarge? Kung perminti away, gubot kay kalibutan. Dapat na peace be with you. Parehaan eh. Puntahay, ikaw ang kalaban. Ihag ninyo. Ihag. Hag, Major. Football karon. Di ba? Hag. Hag daw, pre. Ano, Sarge? Mali imong tiil. Iyan na tiil. Iyan na. Hoy! Ano, Sarge? O nya, dili lang pwede hag. Dapat mag-kiss. What? Sa lips. Sa lips, good, Sarge? Oo, Major. Para ma-feel na to ang pistok. Kiss daw, pre. Okay. Sabay-sabay ka ninyo. 3 seconds, walang mali siya. 1, 2, 3. Usa to! Sarge, break time, Sarge. Nitingog na ang bell. Major, may gani na luwas ka sa bell. Kaya kung wa pa, hubag ng wait nimo.